Star! Star! Oh, oh. Inalagay ka nuktok diya, pastor. Sada problema ni mo, ah. Na lagi ko kung sa akong ikuan lagi, content sa akong vlog ba. Ano ko vlog god ginagmay. Mo ba? Suggest daw kuan ba lampay kanang sa ato ang sa akong i-content sa akong vlog be. Sala kay mi enter ka ng vlog boy. Dagam lagi ka karon. Oh lagi. Ay na pagkuan niya, ay na pagkuan ng pambasol niya kay natugdan man ako ni. Sa may suggest mo be, sa may gaed ako kuan be, suggest. Kaon lang kag halublak, pastor. Nama oh di po ko anay sa pag Ambakas building nga na ba may panimoy gidangat kanang tarong nga kuan ba content or kuan kaon kag ligid ana manggo gibuhat sa uban oy or nagsanglag na lang kag lansang pastor. Nawa na may tarong na imong mga suggestion oy kanang maayo ba nga kuan ay ngani na lang pastor oh. Magpaguyod na lang ganing sidecar, pastor. Videohan ka na ko. Katag ikaw lang akong ano ba? Sikat ba? Guyod aning sidecar. Ulang naman siguro kas pa ni hapon. Sorry, pastor. Katam ni hapon na ta. Pastor, ni hapon, pastor.